Dahil akong hangyo nga katong pananglitan usa ninyo gusto mo tambag sa inyong isig katawo nga mas maaypang ang inyong opinion inyong ihatag sa ubang tawo nga mas maaypang walay kasal magtipo lang kay total magsige magbulag man pod mao ra man gihapon magbulag man og kaslon ayaw in town ayaw usba ang balaod sa Ginoo ayaw in town kay kana dako kay nang sala kung mutambag mo ingon ana niya ang tawo mosunod ninyo ang tawo nga ning sunod ninyo makasala unya nakasala siya tungod ninyo mao nang dako kay magtulubagon sa Ginoo asa man mo paingon nakahibalaw naman mo ayaw usba ang balaod sa Ginoo kay wala tay katungod mo usab anang mga balaod sa Ginoo bisan gani ang obispo dili walay katungod bisan ang Santo Papa walay katungod nga mousab sa balaod sa Ginoo hinautang sabtan ko ninyo salamat.